Gisaulog sa mga mag-uuma sa Malungon, Sarangani Province ang Farmers Day 2022 kagahapong adlaw Hulyo 13. Ang selebrasyon, inisyatibo sa Office of the Municipal Agriculturist. Tumong niini nga mahatagag pagtagad ang kontribusyon sa mga mag-uuma sa agricultural sector sa lungsod. Ang Sunken Arena sa Malungon, ang venue sa okasyon, diin makita ang gimuntar nga mga payag ug stalls nga ginama sa mga mag-uuma. Dunay nakadisplay nga mga klase-klaseng lokal nga produkto gikan sa nagkadaiyang barangay sa Malungon, sama sa gulay, prutas, lagutmon ug mga native products. Sumala ni Malungon Mayor Tessa Constantino tinguha sa aktibidad nga mapalig-on ang serbisyo sa mga mag-uuma sa lungsod samtang padayon ang pakihiusa ug kooperasyon sa sektor sa agrikultura. Dungan sa Farmers Day 2022 celebration ang gipanghatag nga mga agricultural inputs, mga makinarya ug ubang ekipo sa pang-uma. Nalingaw ang kadaghanan sa Ginoo at ginang magsasaka hilabin na nga dunay paraffol ug padula. Lakip sa mga mananaog atol sa Farmers Day 2022 Best in Production Display nga kategorya ang Barangay Datal Batong nga naa sa first place, Barangay Datal Bila sa second place ug Barangay Talos sa third place. Mananaog sab alang sa Best in Creative Farmers Attire Female and Male category ang Barangay Upper Lumabat nga nakuha ang first place, Barangay Lutay sa second place ug Barangay San Miguel nga naa sa ikatulong pwesto. Nagmalampuson ang aktibidad tungod na sab sa kooperasyon sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.